niya ginamo nga dili sayon na among nasinatian kay tungod sa kalisod sa dalan o wa may nag-expect na madalanan gyud ang bukbukon. So salamat kayo sa atong gobyerno tungod kay natagaan og pagtagad ang bukbukon nga matagaan siya og national highway diin kini dakong tabang sa mga tao, sa mga teachers, tanan nga moagi bisan pa sa mga mag-uuma nga dali ra nila ma-transport ang ilang mga abot gikan sa ilang mga pamahaw.